pagpamalandong nako sa mga pagbasa karon, labi na gid sa unang pagbasa ato ning hinumduman, Isaías, basahon ni Isaías kapitulo 65, Isaiah 65. Unsa may gibutang diri nga duna kunoy bag-ong yuta o bag-ong langit nga himuon sa Ginoo. Unya ang mga tao kuno anang panahona dili mamatay nga bata pa. Gani kuno kung mamatay ka nga 100 years old, isipon kuno kang batanon. Nyag mamatay kuno ka nga ubos sa 100 years old, isipon ka nga gisilutan kas Ginoo. Tuo mo ani. Sus og mahitabo ni bisag din nila liluan. Daghanang bayranan kag 100,000, no? Okay, batanon pag ukaw, mo 100 lang ka, batanon pa ka. Mao din ang kanidin ato mga tiwasonon, kusog kay mga dzi. Mao siguro ni bag-ong langit ug bag-ong yuta. Unya ngano man nga karon mubo na lang kay tag-edad nga matod pa sa Salmo, sa tong Salmohan, binta ba to sa tong kuana nga ang ato kunong edad 60 ra kuno or 70 para atong mga ligon. Mao man hinoy nahitabo 60 or 70 para sa mga lig-og lawas. Karon gani 40, 30 nangamatay naman. Wa gid ni kanusta ka ni mahitabo ning bag-ong langit o bag-ong yuta nga 100 years old ang edad, labing minus nduta ni no. Nakaron daghan na kay mga gadgets nga gipanghimo, mga scientific means, kana mga medical way nga kanang haron lang kita mo himsog kuno aron mo taas atong lawas atong kinabuhi, nag-anam na gid hinoong kamubo. Ana pa magani na kanang rilo-rilo nga ibutang ba nga mag-monitor sa imong heartbeat, nya magtudlo nimo kanusa ka mudagan, kanusa ka mulakaw, unya pila na ka steps imong himuon na mana. Karon aron lang magiyahan ta aron healthy jud kuno ta kanunay, nanatay mga therapist, nanatay mga unsa pa nga ana kada mga nutritionist, aron lang jud kuno ta himsog. Oy, patay naman hinoon. Di ba? Ang saka mahitabo kaning niya or nahitabo na kaning bag-ong langit o bag-ong yuta sa inyong paminaw. Wa man mo'y klaro. Ako galibog sa ko na kumurag wa man tingali ni mahitabo. Nya di man gitingali ni mahitabo. No? Murag di gini mahitabo. Pero pwede ba ya tingali ni mahitabo? Dili tingali universal kung dili particular. Nga naman, kay si Kristo, giklaro niya nga ang atong kinabuhi dinhi siyuta nag-agad sa atong pagtuo ngadto niya. Niingon siya, kinsa tong maniguro pagluwas sa ilang kinabuhi, kawad-an niini. Na ha? O kinsa tong magpakamatay sa ilang kinabuhi, tungod kanako og sa ebanghelyo, magpreserbar niini. Mao ni ang akong nakita nga hinungdan nganong di ta kakita nga nahitabo ning bag-ong langit o bag-ong yuta kay ihatag ra ni sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing. Ana ba? Daghan ni siyang mga implications, pero pwede gini mahitabo literally. Basta literal sadtang mosunod sa Ginoo. Ang literal, kita gintanan ba? Tanang tao sa kalibutan. Kamao mo mga dzi og amahan namo. Sa inyong paminaw, kanang amahan namo nga gitudlo ni Kristo nato, og tumano na natong tanan. Kita gintanan ba? Tumano na nato. Ingon ang atong sinsya karon ba natong mga medical people nga ang number 1 jud kunong nakapahimo natong masakiton kaayo nya daghan kay tag dali kay mga matay kana gyud kunong stress
Stress ba? Kakapoy. Nang mabugatan ka emotionally. Mao jud kuno na hinungdan porting daghanang nangamatay karon. Kay kanang stress mo resulta nag depression. Ana, patay. Daghang kay mga matay. Oh. Tumana kuno nang amahan namo. Mas stress pa kag kwarta nga moingon ra man ka ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Oh, karon ra yung adlaw atong paningkamutan nga makakaon ta. Alinaw kayo Di ka mabalaka. Unsa may nakapastress nato? Ang boting LSF wa ba kani ma-stress isa ang atong target karong buwana, ang atong target, ang atong project karong tuiga. Napa ba katay project sunod tuig kadaghan ra ba ning gipakaon? Kusog ra ba kani mga reklamo di swelduhan? Ana. Pero ang ato ra gyung paningkamutan kitang tanan ang kalan-o namo karong adlaw, ihatag sa namo karong adlaw. Aw perting haya-haya. Wag tang nang stress. Wag tang nang kabalaka. Din asad ta mag-away. Kay unsa may itong giawayan? Kasagaran gyud kana gyung atong kahadlok sa umaabot. Nganong imo man nang makusian ang imong anak, nganong imo man nang hapakan. Di ti ka disiplinahon karon unsa kay kinabuhi nimo idako nimo. Nagtuo day kag modako pa ng imong anak. Basig unya patay na. Nya ang imong hinungdan nga gikusi na nimo, ang hinungdan nga imo nang gihapak kay nabalaka ka inigdako niya. Ang kalan-o namo karong adlaw, unya napagiusay makapawa og stress. Unsa man? Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Magsigit tag pasaylo ay di na magdumot si Russia o si Ukraine, di na sila mag-away, magpasaylo ay na. Ang mga asawa karong nagbuwag og bana, mag-uli na, kuyog sa mga kabit. Pasaylo ay ba? Uy, stress Kana sang mga empleyado nga nagsigig panglibak sa ilang amo, siging panglibak na way laing bisyo, siging libak, bisag tagaan nagsweldo, libak lang yapon, kay kunos ako nung increase, unya tagaag increase, libak lang yapon, kay gamay rang increase, tagaag overtime, libak lang yapon, kay wa kwintahag maayo ang katapusang 30 minutos, nga buangon. Nya ngila ditong siging panigarilyo dito sa daplin nga bali sa tong 30 minutos wa gisa nila ing nga ay lang tong bayari ha ididak na lang to. Ang ilang lingkod dito sa suok nga wa sila masakpi di isa ipadidak. Pasabot og magpasaylo ay tang tanan pagkanindot puy-an sa kalibutan bisag wa patay gikaon. Malipayon kay ta no. Wa mo kay ba na. Bisag ato ning ibutang kanilang giingon matuman ang imong pagbuot sa tisong payana dinhi sa yuta maingon sa langit. Sunan kag mutuman tas kabubuton sa Ginoo, di gini mga guba ang atong dagat, di maguba ang atong mga kalasangan, ang atong mga bukid, ang atong mga tubig, ang atong mga sapa, di na mga guba. Wa untay pollution sa kalibutan. Ikaduha, di ta magamit ang mga chemicals, di ta mogamit og chemicals para sa pagkaon, para sa pagpananom, para sa pagbuhi og mga hayop, para sa atong mga ilimnon, di ta mogamit og mga chemicals. Mawa sa nang tanang mga bisyo, panigarilyo, inom, drugas, kanang prostitution, homosexuality, mawa na tanan. Tanawa kunog mawa na tanan unya wa nay pollution sa kalibutan pagkataasa ka natong mga edad. Ay nga magkontutukan. Bitaw. So kanang amahan namo nga gitudlo ni Kristo nato mao nay tuburan sa grasya, mao nay tuburan sa atong kinabuhi, tuburan sa atong kalipay, kalinaw og kasantos. Mao ni akong ingon literal. Pero ang challenge ato basad kaha nga sundo na literally. Kanang mga nagsigig libak, kanang mga fake news,
So, usa pa lang ka oras, ang biyo, wa na, abot nagtag 100,000, 500,000. Pero atong wali, maabot na lag duha ka adlaw. May lag makaabot og 200 ang mobiyo. Inigtan na, wali na sa ning siyano. Slahat na sa ni, palit na sa ning slahat. Maurag yapon ni wali. Wasa tamutuman anang niingon si Kristo, bulahan kamong mga kabos. Gusto kitang magdato, o tungod anang pangandoy na itong magsigig dato, usahay hastang politika, hastang simbahan, himuon na natong agianan sa atong pagpangwarta, mag-away na ta, magpinatyanay na ta, tungod anang kwarta diha sa politika, kwarta dinhi sa simbahan. Bisag kamo maglinibakay mo, kamo mga nagtrabaho, maglinibakay mo tungod anang sweldo, tungod anang mga allowance, tungod anang kwarta. Kay kung maghinatagay palang untata, kana bang maghinatagay lang yun ba? Di maningil anang utang, nya dili magsigig away anang mga utlanan, di maglalis anang mga unsa pa diha, maghinatagay lang ba? Unsay makaayo sa katilingban, maghinatagay. Kana bitang magtrabaho dinhi, kaning LSF mo man ni nagtrabaho dinhi usually sa atong mga projects. Ug dili na sila maghinatagay, wa gyud mahimo. Sa itunol ra na diyang kuan brad, tunol, pugni dito be, ana. Sukda ko na diha. Hinatagay sila ilang talent. Nasa dito siya, tulira sa to dito mga kabilya. Sige sa dok-dok dito, wag sila yung obra. Sige ra siya dok-dok dito. Unsa may kapuslanan ang siging dok-dok, may pagi-dok-dok na siyang isa. Wa ka kahibaw, nga human ako dok-dok ani ako ning ihatag dito. Nya di ko ni dok-dok ko, di na ako ihatag dito. Unsa may ila trabahoon? Hinatagay, tinabangay, division of labor. Na importante. Dili ang pag-ako ni, wa kay labot ani ako ni. Sige kuno, suway kuno. Suway kuno ang imo ra gyud mo imong gamiton ay paggamit anang hinimo sa uban. Tanaw na tug naa ba kay balay. Dili ba kay gahimo sa semento, dili kay gahimo anang mga kahoy, lumber, di kay gahimo sa lansang, dili kay gahimo anang sin. Ayaw na gamita kay di man animo hinimo. Ni siya ako man ang paliton pa dir. Nya kanang kwarta ikay gahimo ana. Nganong ni gamit ng kwarta? Nga ang imo ra man jud ka mo imo. Na ang atong kabuang mapahimuslanon unya daw. Mao na mga matay ta, no? Sa di pa mo mga matay, ala mag-usab na ta. Matod pa sa Ginoo, ang iya kunong usa ka adlaw, ang usa ka adlaw niya ba? Libuan na kakatuigan. Nya kun mopuyo tag langit, bisag usa lang ka adlaw, o makapuyo lang itag langit ba, bisag usa lang ka adlaw, sobra na sa usa ka gatos katuig, libuan na katuig. Muna kung magbinuutan ta karong adlaw, tagaan tas Ginoo og taas kay kinabuhi. Nya unsa man niya paghimo, sama ni Abraham, ang iyang kaliwat, ang iyang kinabuhi hangtod karon naa pa. Muna ang ato ding buhaton magpuyo tas kasantos karon aron nga mutaas atong kinabuhi. Ang opisyal diri sa atong ebanghelyo nituo siya sa Ginoo niini. Pagtuo niya, ang iyang hunahuna siya adtuas among balay, adto ang akong anak niya hikapa didto aron maayo. Pero unsa may gisulti ni Kristo, uli na naayo na imong anak. Mituo siya. Pagtuo gid niya, mao to iyang kabuutan, nituo siya. Adtog yung taknaa nga mituo siya. Ang iya sang anak nga didto sa ilang balay, naayo dayon. Kamoron, nituo mo sa Ginoo. Karon ba? Din amo mga saba. Din amo manglibak. Din amo mamakak. Di na mo magsigig pangitaan ng kwarta. Mong sige pa mo ana, awa mo mutuo, wa say mo epekto. Pasabot ang kasanto sa kinabuhi maong pagtugyan sa tanan. Sama ni Maria, sama sa mga santos, mao ang pag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit.
ug ato nang buhaton karon matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tiatong tubag? Daygon ko ikaw o Ginoo kay imo man ako nga giluwas. Magsige na lang tagdaig sa Ginoo, luwason gid niya sa atong pagtrabaho, sa akong pagkapari, sa atong pagdadiha sa pamilya. Magsige tag pasalamat. Karon na may na nagtrabaho nga na nag-away, nya tungod sa ilang away, wa na hinuon sila trabaho kay nagbuwag naman sila. Nangundang mas trabaho kay nag-away. Wa na hinuon trabaho. Nagpasayloay pa lang unta to, naa pa gid untay trabaho. Nana, di ba? Naasay naundang sa trabaho kay nasuspinso. Ngano man ang gisulti nga mao ni atong himuon isip disiplina, supakon man yun. Ngita man yun paaging supakon. Masuspinso yun. Mawa na sa noy trabaho. Kaya di man lagi musunod anang giingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nituman ang opisyal, ang resulta, natuman sad ang iyang gipangandoy. Kay nituman man siya sa sulti sa Ginoo. Manindog ta.